Giisip sa Special Investigation Task Group SITG nga partially solved na ang Reluya ambush. Opisyal ang gibutyag sa SITG ang identity sa mga suspects sa nasong krimen. Anong report? Pinaagi sa PowerPoint presentation gidetalye sa Pangulo sa Special Investigation Task Group SITG, Senior Superintendent Manuel Abrujena, ang mga sirkumstansya sa ilang investigasyon sa pag-ambo sa van nga gisakyan sa magtiayong Reluya. So makikita niyo pa naman sa slides na ito yung mga dapat naming mahanap ng mga tao, identities of these two persons to further determine kung ano yung motive why the crime has been committed. Misangpot kini sa kamatayon ni San Fernando ABC Federation President Ricardo Reluya. Lakip na ang ilang driver o tourism officer. Samtang naangol si Mayor Lacambini Reluya og laing duha ka mga kauban. Ang presentation gibase sa gilotang pamahayag sa mga saksi ug mismo sa mayor nga nakalingkawa sa ambush. Sa testimonya, gitumbok si Jerome Labitad nga mao'y prime suspect. Kauban ni si Felix Abakahan Jr. nga kadugo ra ni Labitad. Gun for hire, mao kini ang pagtuo sa mga otoridad sa grupo ni Labitad. Nagpasabot nga adunay mastermind o utok sa krimen nga mao'y gisusi karon sa kapulisan. Giisip sa SITG nga partially solved na ang kaso apan wa pa hingpit mahuman tungod kay wa pa man masikop ang grupo ni Labitad. We will consider partial solve ang case pero wa pa namo ma-cleared. There is solve ang case but not cleared kay wa pa naman namo madakpan. We will have a series of follow-up of operations. Di lang sa namo istorya but nanami mga follow-up para kato sa duha. Because if you will see, unless kining duha mo istorya kung kinsay nag-contact sa ilaha o kinsa to'y mastermind, we don't have any other testimonies and evidences. Gikatak ng paskanong kaso sa mga otoridad ang itumbok nilang responsable sa krimen. Awhag sa kapulisan nga mas maayong mupatimaw na lang kay dili man muhunong ang kapulisan sa pagpangita kanila. We have to findings namo nga naatay contact at saka mastermind kay kini sila Gina Jerome Lamitad are gone for hire. They don't walk na gusto lang nila pusilon. Now, that's why we are assessing on our findings and argue that contacts or mastermind. Samtang iklaro ni Sinas nga dili malink sa krimen ang negosyanteng si Robin Feliciano ug ang vlogger nga si Neil Enriquez nga una nang gipatawag sa SITG. Hinoon, huwaton pa sa SITG ang pagdahan sa mga armas nga gihuptan nilang Feliciano ug Enriquez. Una nang ipahimakak ni Feliciano ang paglambigit kaniya sa krimen. Katong mga allegations or katong mga gipanganlan ni Mayor, they are follow through and during sa dialogue, according to PD, ilang ginilay ilang involvement. So we could not push through kay wala man yung compelling evidence except katong abidabit ni Mayor. Uban ni Rinanti Quinones, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.